Okay, no? So, mayong buntag na kanatuntan, may mudto na kanatuntanan, mga higala, no? Ano, sab kita karon ini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino, kagahapon adlaw, mga higala, no? Nahitabo gyud ang translasyon, no? Translasyon, mga higala, no? At ilabihag daghanang tao sa Quiapo, mga higala, pero muna nga, daghan gani pod nga mga kauban nato nga mga kauban nato nga mga dibuto ni sa Santos Nazareno nga padayon gid sa no itom nga Nazareno nga padayon usab nga nagdebusyon gani diri sa Naga City, diri sa may kini Bicol, no, napod dapit dito sa Mindanao, sa kini gitawag og Cagayan, napod sila dito, no, o sa Davao napod sila ilaha dito, no, nga mga matud pa replika sa puong Nazareno, itim na puong Nazareno. Ingon niya na, no, sa kasabutan sa tamang hingala kay kuan man lagi kanang hilabihan ka milagruso, no, ang mauna tong patron dito, no, si ang Jesus Nazareno. Okay. Nahala, no, padayon ta sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon, no, padayon kita sa ato nga ginagmay, no, ginagmay ra ba ning ato ang katikisi yung hingala. Ginagmay ra ni siya, pero doon na sad gihapon ni gamay nga epekto sa atong pagtuo, no. Gani kagahapon, no, atong i-explica, no, nga ang puong Nazareno, of course, nahimo kini nga usa ka matud pa popular kaayo nga imahe tungod lagi sa ang gitawag nato ga mga milagro nga ilahang nahimo. Kabalo kag unsay milagro mahigala nga nahitabo? Ang milagro mao ang mga tawo nga mituo nga ang Dios makatabang gyud kanila. Ang kausaban sa kanabitawng ang milagro nga hitabo mahigala naa sa kasing-kasing sa mga dibuto, no? Makaingon ka nga hilabihan kalisud kayo ang ilahang matud panasinati nga kalisod sa ilahang pagdebosyon, pero padayon gyud sila nakatini lang, no, unya matud pa makaingon kita nga kung dili milagro ang nagpaluyo, dili gid siguro mahitabo to, ingon ni ana, no, dili gid mahitabo nga ingon ni adto nga kadaghan kayo sa mga dibuto. So the miracle is ang mga tao, no, hugot gud kayo ang ilahang pagtuo. So every day we can also experience miracles depende sa atong pagtuo. Ingon niya na, no? Di ba, nung puding, kaya tinuod yun ka na, pada. You know. Di ba, Mr. Cheng? Tinuod yun ka na, pada, no? Ingon niya na, no? So, padayon kita, no, sa atong mga pagdibusyon. Karong pizza 15, diris awaan, sa amuan, diris ayungon, doon nasad may gitawag na itong fiesta diri, na pagka 17, na po may fiesta gihapon Santo Niño, diri sa may Tigib, no? Pero ang sa Himalalod, fiesta po si Malalod, no, Santo Niño gihapon sa Mabinay. Santo Niño gihapon na din na, pero nalimot ko usang pitsahan, di mo kukutig pamista dito sa Mabinay kay layo-layo naman god, no, dili na kaya gid ba, dili na kaya bitaw siya ba accessible kaya tungod sa kalayo muna nga katulad yung mga taga Dugol, ako nga medyo ni arakos ayungon na murag layo-layo na gyud tahi nga niya na, pero taga Manuyon ra ka, taga Bais, no, taga Occidental, taga Kabangkalan, abot na po sila gihapon dito. Ingon niya na, makapamista po sila. Ingon niya na, no? Nahala, no? Padayon kita sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon o padayon usab kita sa ato ang mga bulunghaton. Okay, no? So, okay, ari kita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Kita itong Saint of the Day karon. Sigon diri sa atong listahan, no? Sa untarong adlaw, January 10, no, nga to ang santo karon. Sigon diri sa atong listahan na mahigala si San Gregorio San Nyssa, no, Saint Gregory of Nyssa, no, NYSSA. Ayan na tao kini si Saint Gregory of Nyssa ni adtong tuig 330, no, unya namatay na adtong 395, bata-bata pa. Nya ordained priest, unya elected bishop of Nyssa in Armenia in 732, no? Dili na 732, no? Kay 332 nagway, no? Kay kuan man. Dili po 332 kay kuan man kanang gitawag nato
Okay, no? So, dala na nato nito na sipyat ako ini. Unya, fought against Arian heresy and other heresies. Unya, sent on mission to counter other heresies known as the pillar of orthodoxy and contribute to the mystical tradition in Christian symbolism and to monasticism. No? So, ngilingig yun po din si Juan. Saint Gregory of Nyssa, siya yun ang defender of the faith, no? Defender of the faith. Mo ni siya, matod pa, sa karon pa ni nga mga panahon may gala mo ni siya, gitawag na to Catholic faith defender. Ayan. Nalanaw karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Gregorio sa Nyssa. Binuari na kita mahigala sa atuang mga katikisas. Wala sa taroy kuan ha. CBCP News kay medyo kuan-kuan ko gamay. Kanang gitawag na to bisi-bisi ko gamay. Okay, no? Ari kita sa mga pangutana. Father, na ako'y silingan nga walay simba-simba, pero Katoliko. Mutuo raman kuno siya gihapon sa Ginoo o unya adto na kuno sila sa kini nya asa ni musimba adto sila musimba sa TV, no? Unsa man ang yung aboy, no? Muna sa mga resulta na itong pandemic, no? Ang mga tao, no, ni na murag naanad na ba kinibitaw ang gitawag na to teleradyo, no? Nga makita ra pud nila ang misa. Anyway, kanang sa teleradyo kung ano na siya for those who really can come, no? Katubang dili gyud makasimba kay ibutang lamang nato og nagbasakiton o nagbantay og masakiton ingon ni ana, no? Kato padili gyud sila makalugar. Pero kung ikaw usa ka Katoliko, able-bodied ka, wala gigawin, no? Wala kay ingon nga kining gitawag nato og mga babag sa imong pagsimba, dool na pud ang simbahan sa inyo, ug layo man gani na po kay ikapliti. It is always your obligation, no? Nga mo na gitawag natong Sunday obligation. Of course, nakasimba man siguro gyud tingog kay naman TV, pero lahi ra gyud tong original. Again, kanang TV para ra na sa mga dili makasimba sa simbahan gyud nga dako, no? Klaro ba? So i-encourage ang imuhang igsuong Katoliko nga musimba gyud. No? Sa tanang mga Katoliko simba kita, anyway, do kanang Domingo usahay do na mong mga rason kay na mong uban nga nagnegosyo og Domingo. So you can always simba sa mga anticipated masses. Pares na ako sa ayungon, ako anticipated masses alas 6 sa gabi. So alang ni adtong mga dili makasimba og Domingo kay namaligya dito sa Tampukon kay namami ang among tabo diri sa ayungon sa Tampukon Domingo man. So mukuan lang. Aril lang ta sa anticipated mass alas 6 kay panyanabuhi mo tinuod lagi. No man no. So, muna sa atong tambag. Another question. Another question. Pero nakadungog ko og marriage unya kanabitaw unya buot sana sa ngalan ni. Father, pangutana, nakadungog ko og mixed marriage, you know. Unsay buti pasabot niya na. Okay, kanang mixed marriage, mao kana ang kaminyoon between persons of different racial and ethnic, no, and ethnic or religious group, no, sa ato pa dili parehos ba og gituuhan ba panitan Katoliko og iglesia, no, manay gitawag nato og kanang gitawag nato og kanang Kristiyanos gihapon, Christian denomination gihapon, pero dili parehos panitan iglesia og panitan Katoliko og aglipay, Katoliko o kining Sabadista, no, pwede na lang kaslon. But doon na gyud kasabutan, no, nga mo perma gyud mismo ang kanang non-Catholic side nga ang ilang mga anak ilag gyud nga pabunyagan dito sa Katolikong simbahan. No, klaro ba yung ana? Unya dili gini pugso ng iyang partner nga mobalhin sa iyang non-Catholic religion. Muna, no, sa ito pa, dili na kinahanglan pang bunyagan. Pero ang usa ka importante gyud nga aspeto ni ana, mananghid gyud sa obispo. No, doon na gyud gitawag nato og dispensation gikan sa local ordinary. Magisgod ka ni kitag local ordinary
mao na kana ang atong talahuron nga obispo. Atong talahurong obispo diri sa Diocese of Dumaguete mao si Bishop Julito B. Cortez. Okay. Unya na po pilain nga mao ra pud ana kining disparity of cult. Kanang disparity of cult dili na Christian religion, non-Catholic and also non-Christian religion, no? Pananglitan Muslim, pananglitan Buddhist. Pwede ra gyapon nato nagkaso nga dili siyang bunyagan, mao gyapon nga kondisyon, pero dili na siya mixed marriage. Kung anay tawag nato niya na disparity of cult, no? Mao gyapon mangayo gyapon kita og gitawag nato dispensation gikan sa obispo, no? Unya dili na siya kinahanglang bunyagan kay naman ang isu ko ana, no? Yan no, so ang palitag parehos nga Kristiyanos mo na gitawag nato mixed marriage, pero dili parehos nga Kristiyanos ang usa dili Kristiyanos ang usa Kristiyano, gitawag natong disparity of cult. Okay, klaro? Hala, no? Ako dahil nga kumustahon na ako mga gawiks din ha, no? Si gawiks na ako nga gikan pa yun sa Canada, sa Winnipeg, Canada, no? Nga doon na siya 1-month vacation karon. Si Reverend Father Onisimo Durango. Kung ako nga po nga gawiks din ha sa Kalumbuyan, no? Si Reverend Father Christian Durango. Last nga topic mahigala padre. Piyesta sa among barangay unya. Padre, piyesta sa among barangay unya gausab-usab ang pizza matag tuig. naagit tinuod ning ingon ani kay namonggoy mga chapi leader manang kinahanglan po ni og pasabot gikan sa Kora Paroko. No nga ang fiesta para na sa patron dili para sa nag-birthday. Iusahay mong gud moingon mo ganing chapel leader labi na kun private chapels moingon nga kanang sunod tuig ha kay ang atong pista ron kay atong gitiming sa birthday sa akong apo karon na pod sa ako sunod tuig sa ako na pong birthday, man nga kausog-usog. Dili na sa mao gawas dagway kung dunay mga conflict pwede na siyang usbon pananglitan ang inyong fiesta Domingo. Unya ang pare dili makalugar kay busy mo tami kaigma Domingo kay naman din mga Sunday masses. So pwede na to nang i-Oktaba, pwede na tong one day after or one day before, Sabado or Lunes. Ingon na. Pero kung ang rason gausog-usog tungod lagi kay timing sa birthday, di na matabang, no? Binudin din na lang ko nakita ko ito mga ha. Ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad Reverendo Padre doon Akademya Akab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.